Ay sa, nga nung nisunod na muna kung nagbabantay mong nasong mga manok. Di, boss. Yung apel na good news imong entrance. Pero ay sa, boss. Pag umalin na yung kaubang iro karon, asam ni si Mr. Lim. Eh, Mr. Lim, day off niya karon, tuan ni uli sa tagom kay birthday ni Boss Marky. Yayo nga pinahuta ng iro, ah. Mura mag-TV. Ay sos, ay na mo siglalis ang duha. At least, na mo bantay sa akong iro. Ikaw, pakading-kanding yaman o, takas pa kaya sagbot adiha. Kamong duha, bantay isa ng manukan ako ha. Kaya mo adto ko to shop. Ngayon kong motor, may nalang mga kwarta ko palag ko patuktukon sa manok. Okay boss, may problema. Okay, boss. Copy. Ita, tigil mo andar. Saan man di daotan ng motor? Hindi mo po ng krang. Ibahan ako sa daot ane. Lingkuranan. Siyawa po yung motora. Matang-tang-tang maglingkuranan. Usabon lang yun, di ba? Uy, si Boss Jeffrey man na. Balita na ko ba, murag maayo na sila maayo motor ba? Atuon ako bi. Tapos patimbang ng tanong motora ba ga? Samok-samok ko yung paayo ane. Boss, ipaayo niya ang motor be. Ay dong, kung sa'yo problema na yung motor. Lagi mo andar boss. Aw, di mo andar be. Dali, dali. Ato lang si Kapon. Dali, dali. Tanawan na to na, huwag na di mo andar. Problema ni dong. Hawa. Ayun eh. Eh. Hey, apo na ni Krang. Oy, wag man na city. Oh, andar man lagi. Kay bawo ka nga wali mo andar. Ang angay naka-off na yung yawi. Tanga kay ka ha? Ay, sorry boss, na-off man din yawi. Ay boss, pwede ki road test ani ki murag naiguba gid ni ba? Ah, i-road test. Sige, ay sa kadali. Kadali lang kay napakoy gayo sa kamotor. Naalain ang road test ane. Tasyo! Uy, itawag ko ni boss. Itawan, boss. So, dali! I-road test yang motor kay guba daw. Sige, sakit. Sige, boss. Dali! Ay, ginoo ko naman na start di ay. Boss, okay man boss, okay. Oh. Okay man yung motor, andar man di ay. Pero boss, war ba ti break? Nawa mo ka nagsapa. Okay. Iwa man na ni break. Yati ka pre.